يا من عصيت الله يوما غافلا. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in wa alaihi natawakkal. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paganiro na pwede matatano sa Allah sabab ko bukan tanong niyam sa limo. Di tanong di mi pamagusay si ko agamatan wa agama Islam. Aguso limo ay nibigay niya rektano mas itano kusar si ko ay mana kipinampain si ko agamatan wa agama Islam. Liorumpan na lagi dia naman bigang karon niyan sa limo asway mana niyan na mga pamamakin niyo di na sa mga pamikiran niyo na si inyo kusar si kuya mana niyan na kapagada si kuya gamatan ng agama Islam. Yang kaya pamagusayan tano iman to na nasumpata iyo miyaw na din atapik tano mga limpangan si ko o kapira si ko tao udina Muslim. Aya ikadua kaida udina katiru kelimpangun suaya mana na sabagi ku mga Muslim. Nagyang kaya kaida man lam yukafir al kafir fahuwa kafir. Sadin sa tawa diniya pakakapiran so kafir naskan yan na kafir. Sabab kuda niya pakakapir agyang utwa kafir. Besabab sa nagyang kaya kaida na madakal lamanan yan na kelimpang. Sabab ko aya kapit pikirira nun na langulanguan na miyakang gulabak sa yamanan yan na ipkakapir. Udi na langulanguan na miyakang gulawla miyakatiro sa ipkakapir na kailangan din na pakakapir niran. Kaudiran mapakakapir na yamanan yan na kakapir si rampan. So yamanan na giti kapipikiriran. Ubali sa mga ulama na aya pipikir amya aloy. Di na ayamnya aloy mapipikir si sagyang kaya kaida na giyong kuto wataw amya tendudin amya kafir skanian. Mya tantu din na skanian na mya kafir. Sabab si sagyang kuto akya supakan yan si ikwayama na katiru wallah aguso katiru Rasul sallallahu alaihi wasallam. Au giyong kutuwa miyumpungun so ayamanan yan na mga Muslim sa giyong kutuwa kaya kapir yan. Ayamanan yan na aya kaya kapir yan na miya tayo nun sa mga Muslim sa giyong kutuwa miyang gilbek yan na ikakapiro to udi na ipakaliw to si ikwagamatan wagama Islam na uding kau to tangkada udi na uding kaparati ubas kaniyang kafir na ikakapir kau to mambu ayah sabab na miya pakambukuk ke so ayamanan yan na agamatan wagama Islam. Ya pakambukuk ke so Quran na gusto sabdan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada atinudan tanu saya mga pagariami na so Muslim na kena ubang pagi na katukawan niya so langulangan no kafir si sagiang kaya dunia. Kena ubang ka masulia. Dina kena ubayar ka pagi sa alungan na mauri kailangan na so langwan na kafir siya na kaya tukawan kasiran. Kwa para buma pakakapir kasiran. Gitu sabab agyong kutua kapirang kasi sagyong kutua tao deskanya nama na di marega kaya pa kapirian na di kepakai udi na kena ubang ka kekapiran sagyong kutua dingong kapira na kena ubang ka kekapiran sabab ko kena ubang nga mana masulia udi na kena ubar ka pagisian kena ubar ka siksaan agyong kutua katukawing kasi sagyong kutua inumadi siya kiuto na miya kapir na taon ka ada. Udina ubayang kapakapiran nagyong kutwa arangan kabu. Udina minirampay ka amana tutula di mapia tutula amana kapakapamukuga tutul. Na di kapakay ubang kono to pakakapiran. Udina di kapakayar ka. Uba din ni na minirampay ka lagi dito na pia kakapir ka so amana lagi di ka Muslim. Sabab kuso kapakapiran ka si ko Muslim na tanto amana niyan na mala akadusta anon nagutan to ayamanan yan na mala araradian adima pia si ko ayamana tawa pia ka kafir ka sa lagid na no ayamana kaya pagusetan ron si ko o miyaw na agyong ko to mga ayamanan yan na mga kukuman ap kisugat si sagyong ko to tao ayamanan yan na
miya kafir. Andi ni ka kafir agi utama agi utatau na miya ka dakdakay la amini sugatun ako kuman si ko agama tanu agama Islam. So dir ka di kailangan si ko Muslim udi na isa kuanon na pananggilain ka uba nga mapakapir agi utwa tao akan uban niya piyaka langkap askan yan na miya kafir. Yung kaya kaide na aya makasusuldun. Aya makasusuldun na yung koto aamanan yan na tao miya kang gilebek sa amanan yan na miya kalius kan yan ipakaliw niyan si agama tanu agama Islam. Maya mana miya gagama sa sala ko agama. Miya gagama sa agama Kristiyan. Udi na agama Yahudi gusto mga salakaw sa na mga agama. Gusto ay manan yan na mimurtad ya mana miyawasi ko agama tanu agama Islam. Piyaka langkap yan askan yan na miyawa ko agama tanu agama Islam na kailangan na mapaka kapirkas kanyan sabab kuayamanan yan na udi nga pa kapira na miya pa kambukuk ke suayamanan yan na kitab wallah agusus sunnah rasul sallallahu alaihi wasallam. Yung kuto ayamanan yan na mga grupo makasusul siya pa yung kuto mga grupo ayamanan yan na miya tayo nun sumangus ulama sa yung kuto grupo na ayamanan yan na miya kaliusirang ku agama tanu agama Islam. Naubos-ubos ayamanan na katataguan ka imiya tayo. Kasunco ay na makadindin mga ulama na na miya tayo siraun sa yung kuto ayamanan yan na okay tagi yung kuto grupo na ipakaliw si agama tanu agama Islam. Pada miya liw mga ulama nagibarat tagi yung kuto mga batiniya au yung kuto mga karamita au yung mga Ismailiya. Gusto mga salako sa naman na mga grupo ama na ay ilian ng mga ulama na manan yan na miya kaliw siran si agama tanu agama Islam sabab si sagi yung kuto okay tiran. Ikadua tu makasusul sa giyong ito kaide. Ikatalaw na giyong ito ataw miya kang gilubag sa mga na pakabatal ko kagabaluin niya na Muslim. Pakabatal ko kapakasusulin si ikaw agama tanu agama Islam. Udi na miya kang gilubag sa inipakaliw niya si ikaw agama tanu agama Islam. Agiyong ito agilubag niya tayo nun sa mga ulama sa giyong ito pinggilubag yan na miya kaliw. Udi na inipakaawa yan. Ini kada yan siya ko agama tanu agama Islam. Ibarat yung kutwa din yan di ka pagitu itu kapagitu itu si ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sagi yung kutwa tao na makatatanod kanyan. Na di niya di pakapipakita on Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ipumaninti yan Rasul as kanyan na makatatanod. Kataon niyan surgi niyan teror. Kana ubas kanyan may tagal. Inong kirihan sa yamanan yan na sunna Rasul sallallahu alaihi wasallam na gusto mga padama na mga ibarat wayamanan yan na arkanul Islam na yamanan yan na so kaungkiraw wayamanan yan na tao na ipakaliw niyan si agama tanu agama Islam. Yung kuta kaungkiramanan yan na katawan yan din. Na bumiyat tagils kanyan, kanabas kanyan na yamanan yan na malilipat na miyata ayun yan sa mga ulama o pamakong gilibukanan o tao di na mapadalamanan si tao na ipakaliw niyan si agama tanu agama Islam. So giyang kanan na talo na gina ni makasusul sa giyang kuta kaida inaliwitano sa din sa tawa din yang pakapiran su kafir na yamanan yan na kafir sekalian mampu. Yung karena kaida na makaliliwro na ya aging kaya pangaluin tano. Paganero nagyong kuto miya kasura-surang o na miya kan bidi-bidi sa ilayan sa mga ulama sa ino mga di yung kuto agilbak na ipkakapir ang taon ng kadi. Na yung kuto lagi dito na kena ubang kekapir akapaka dingaw kapakakapira. Ibarat yung kuto kaya pa bidi-bidi mga ulama sa sutaw at tumiyagag sa sambayang na sabukal ay kinitaga kanina na bukal na sumanga sabagi si mga ulama na tira na miya kafir na sukman sudya mengursi mga ulama na tira na knabas kanian miya kafir sabab kuaymaan na ayabu din niya kasimbayang na bukal ugay na miya dusas kanian sa miya kalala dusa. Giyong kutuaya mana na giyong pan makasusuldag giyong kutuaya mana mga tawa matatago sila si giyong utako kumana sa lakaw si ko kukuman agama tanu agama Islam. Dia tigira na makaatak sa giyong kutuwa tagut. Yung uta makaatak sa giyong uta tagut na dikepakay udi na dikepakay ka ubang ako kung magiyong uta mga tao na basiran mga kafir. Kagi makaatak sila sa giyong utwa amana niya na tagut amana na kailangan na pagungkir na ka. Udi na pagungkir no Muslim agiyong utwa tagut. Nagyong kutuaya na mga tao roo na suka kapira-kiran na kena ubaya na bunmiya tayo sa mga ulama. Kagyan na mahalul istihadan na yamay na dinan di ad na mga istihid sa mga ulama. Kamada kelas sabu pakatataguira si sagiyong kutuaya na kukuman na salakaw si ko kukuman agama tanu agama Islam. Kepakaya siran na matatagil siran
kepakaya siran na yamanan yan na deukit. Oh, kagi unta tikta numa sarwaru basiran pagawasi ko yung ada. Udi na sarwaru ba yamanan na diran kun suka benariran. Na gitu sabab di kepakayu mga siran na yamanan yan napakasulli at tikaging kaya mga tao na mga kafir mambuya. So yamanan yan na di nang pakasulsi sa giyang kutwa kaida. Di na kenapa ke kafir no muslim. Din yang kapakakapira si sagiang kutwa ay manan yan na mga lagi dutua mga tao betad lagi dagiong kutwa mga tao tigta no matatagusiran si kuya man na salakawa parinta ay kapungunutan na niran aparinta naging kutwa salaw si ko parinta uwaga mata no agam Islam kaya sabab naging kutwa tigta no aging kanan alagi denan na may ay man na mahalul ijtihad na di na niya di kaya adna mga ijtihad no mga ulama amanan yan na bida-bida siran yan sa ilayan. Ada pengira amanan yan na pakasul siran nun adem manatigin na dasiran na amanan na makasul. Kagi adna mga sabab, madakala sabab kap ketagu amanan na tau udina muslim sagiang kana lagi denan betad. Padepan di pakasul si sagiang kana kaida na giung koto ubang pakasul de agiung koto tau amanan yan na tau amat tendu inun tabu si iku urian mana katantu mga syarat apa kapir mana sulangwan nu syarat ip ke kapir na miyang taguun so mana mga mawani mana pekarnu na mana na pekasendudu na mana maado pa na mana diskan berarti na mikepir sama na kena ubaskan ya miyang tagal kena ubaskan ya na mana yan na mabeberg sisagi mo takya kepir yang mga tatanud yung otwa kaya tiruan yan na kaya kepirian nakatawan yan mi kepirskan yan kana uban yan kay inok na ubo kay inugrante kau pama ko kay inugrante yung otwa kaya kepirian na mana daskan yan makasul udina daskan yan makapir sabab ko din yang katawan agi yung otwa gelbek ubay ke kafir so mana yan na kailangan nanan may nung katan sip jagi yung kaya miyang ipo sama sa na sumya geduktan sa giyang kaya sa social media ay may naging utwa sa katawa kepakatirun tan wakang udaan amanan yan na ketaguan sa ranon si sagiyang kotwa amanan yan na miyawlawla sa Manila amanan so tulis na pikiditan yan sa marat agiyang utwa mbeta na ketaguan nun sa ranon na si sagiyang utwa ketaguan sa ranon na sumanga minibunia yan sa social media na susabagi na kuminta nila naging utwa mana kangudo na tigira na siya kaya na miya kafir sabab si ikwaya mana niyan na kaya taguan rin na kaya daman yan na bedi kafir agi yung kotwa dua kataw ay mana niyan na pikiditan sa marata agi yung kotwa pulis ubedi mata naging kotwa kangudo na ayah kamataan yan nasusira kanun ada makasubsi sa agi yung kotwa kaida kena ubang ke kapir na dingong kapakapira agi iso sabagi na tigra na siya kaya miya kapir kaba danya pa kapir agi ngotwa na dua kataw pumanganin niya siram ni berat sa limo na kena ubang miya kasus siya yung kaya kaida kakapagi yung kotwa tigtano sa katawa amanan yan na mini miya pakaliw niya naging kotwa gedem yan na kepakaya yung kotwa kaya pakaliw niya na dinyang kataw ubay amana ubo to dikepakay ubang asiran ubang asiran pumanganin sa rela agi nguto mga kafir miyamatay agi isu kafir na di kepakay pumanganin sa rela muslim na kepakay nguto miya kaya ngilbek na di na to katawan na sabab sa agi nguto di na katawe na di ka kepakay ubang ka pakapira agu kena bang kekapir adi ngong kapaka kafira yung kaya kaida pitirot miya loitano isaw na kesubuhatan sumamay na sabagi ko mga tao na adna mga tao mambuah ay kinipentag din si sagiang kaya kaida na rampe sa piya kalipatan nila na mga nabapia so kafir miya tantong nadiran pakakapira adem man mga tao bapia mambuah mana sukna ba kafir na piya kakapiriran adem man mga tao ay ilaniran si sagiang kaya kaida na mana niyan na masusupak yan so mana na freedom mana na inung atigiran matutulog siya ito umay sana na hurian yan na baya-baya yan sa ginawan inung matutulik lagi nga nalilagi din katero na mana yan na ama na di nga kagi ama na freedom ama na manusia na sukapir na di nga kagi ama na
ana freedom manusia na dilika dua na katero kap ke dinga dia mapakam bukug soya mana nian na agama tanu agama Islam. Sekarang buaya mana na misubra soya mana nian na ilean kasi saging kaya kaida aging uta tiktano bepia sudi kaper na pia kapir ka na amay na pagineng ka kamanan yan na uba ka makaw masalungan na mauriya mambagin karo soya mana na mala kadustaan udina siksa wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay pagkauriyan tanong si saging kay bendingan taniman to naging kaya katero Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullah padikumanan yan na kailangan aging kutwa kataguan tanong sa sanggila udina kataguan tanong sa ibat-ibat si saging kutwa kapira tanong si saging kutwa mga tao sa taman sa aman na anda okay ta di kirang kapira na aman na ditano sirang kapir kagi asu kapakayan ka udina katiru ang kasaging kutwa tao na kafir na ayamin ni resulta niyan na pipa kayang kaso ruguian kapakatugu ako ruguian pipa kayang ka di na hayala la kaso tamok yan si kuya man na mga muslim kaya man nakagiiskan yan na kafir sa swatingin so yaman na kapakayang ako rugu Agus yaman na tamo ko yaman na mga tao mga berasang nga pagantap siran si isa yaman na kebela. Adiran ditiru so la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sa yaman nagyong kutwa kepe kayang kaon na miyaribet kaon. Naswatingin so karibet ka si sagyong kuto akitagakan ka ko yaman na di nga kapakakapira ko sanggibu kafir. Sanggibu kafir na mas malubudu to adi so karibet ka. Si kuwayamanan yan na katuwa urugu wayamanan na sakatawa muslim. Na mas tumu ito adigiyong kutwa karibat ka sa kapatay. Wayamanan yan na sakatawa muslim. Ay sabab kaya patay niyan na sabab busa giyong kutwa kaya pakakapirang kaon. Kasabab sa laid na giyong utami aloy tanong sa miyaw na wayamanan yan na muslim na kinauban niya na mas uliyaw di na kinabong pagisip, kinabong siksaan akato kawin yan si ikulang-ulang man o mga kafir. Pada pa nami aloy Al-Ghazali rahimahullah na tiyan dar kami matanto. Dar kami atigan na matanto ubas wema na kapkaribat si iko tawil na bunay man na binyapatot so kapaka kapiraw. Yung utwa tao na miyaribat bu si saging utwa kaya tawil yan. Di na kaya sarani saging utwa amana tawil na baskan yan na manan yan na miya kafir. So giyang kanan gina niya man na kailangan na paginang kaantano si kuya man na kipupantagan tano si mga pagaritano mga muslim si mga pagaritano ay manan yan na di makanggilbag sa karibatan antaon nung ka salakawa o kita di ka panggilbag yung utatigtan wa kapakayong uta ay kapanggilbag kira na miya tagal siran udi nagyong uto adirang katawan malilipat siran sa gyong uto kaya pa anggilbag kiran na kailangan uto sibutin tano si kuditano di kipentagun si iko pagaritano mga muslim udi na pagaritano lagi tano ama paparatya si iko Allah subhanahu wa ta'ala balasangan no wallah sa dapit tamanan niya sa kapagay niyo sa oras akap pumakin ganyo udi na dinyo di kapagada si iko agama Islam pakandud na karkanubus salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.